Hangtod karon wa pa mailhi ang lalaking giduang biktima sa salvage sa may barangay Saksak, lungsod sa Konsolasyon atong Sabado sa adlawon. Ano ang report? Naputo sa mga tato ang lawas ni ining usa ka wa mailhing lalaki nga napalgang patay sa may sitio Bigonia, barangay Saksak, Konsolasyon pasado alas 4 sa kadlaw ni adtong Sabado. Sa iyang dughan nakatato ang pangang Raul Abayan. Samtang sa ibabang bahin sa iyang pusod may tato usab nga Arman Regner. Gibaatan og duct tape ang naong niini dihang naagian sa mga residente sa dapit ug nabantayan nga daw may mga samad pinusilan sa iyang ulo. Nagsulob kini og shorts o gray sweatshirt nga anaa sa 5'3" ang gitason ug gituhuang nag-edad og 30 ngadto sa 35 anyos. Matod sa mga residente sa dapit, duha ka buto sa armas ang ilang nadungog niya ng kadlawon sa wa pa makit-i ang patayng lawas sa biktima. Pagka mga alas 12 na ka kuan kog buto. Nya pagkabunta ka na wa man ko mo tanaw na balita na ako na bola na ay nagbuyo diha. Apan wa sila'y nadungog nga komosyon o baka kasaba man lang sa sakyanan sa dapit. Matod sa Konsolasyon Police, posibleng gidalang ang biktima sa dapit ug didto na gitiwasan. Ngit-ngit ug awaaw ang dapit na hitabuan. Possible na mo, diha lang siya labay din diha sa Sikipsil. So karon na nakanda ko may pala investigation. So para makabawat akin sa kima at simtag sa mga silang. And then nagpaabot kami sa Muklen ng mga pamilya ma'am. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.